Nadala sa tambalanan ang samarong driver sa Vios sa nahitabong pagdaro sa wing van truck sa Diversion Road, Barangay Kasisang, Malaybalay City, Bukidnon. Alas 11:40 sa buntag, Oktubre 29, tuig 2025. Sa pakighinabi sa XFM News team sa driver sa wing van nga si Michael Galagar, nga nakurat siya sa dihang nasuta niya nga adunay mga sakyanan nga nagtapok sa bahadang bahin sa lugar. Sumala niya nga ang gisundan niini nga Vios kalit nga ni hunong aron sa pagpark daplin sa kalsada. Hinungdan nga ni tama kini sa brake apan pakyas kini nga mapahunong ang giminihong truck. Hinungdan sa pagkadaro niini sa Vios Fortuner Rescue Vehicle sa Malaybalay City ug lain pang usa ka sakyanan. Nasayran nga ang maong wingman kargado og pintal nga gikan sa Cagayan de Oro City ug i-deliver unta sa Valencia City. Sa karon gikustudya na sa Malaybalay City Police Station ang driver sa truck alang sa dugang investigasyon. Mga katropa, sa panahong kita magbiyahe sa dalan, dapat tinaw atong mga mata walay sambol ang pananaw. Tumari ka na mga katropa og Vision X Plus. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.